Igo rang gitilapan ang 5,000 doses sa Sinovac vaccine nga gihatag sa Department of Health ngadto sa dakbayan sa Sugbo. Busa, sirado na usab ang mga vaccination sites. Nangayo na hinuon ug dugang mga bakuna ang dakbayan sa Sugbo, sanglit daghan na sa mga residente ang magpabakuna. Aniya ang report. Close, open, close. Mao kini ang sitwasyon sa mga vaccination site sa dakbayan sa Sugbo tungod sa kakuwang sa supply sa bakuna. Katapos ang nahatagan og gahin sa Department of Health ang Cebu City og 5,000 ka doses sa Sinovac. Kini ang gigamit sa pag-resume sa vaccination kagahapon nga gidag sa usab sa mga tao. Majority sa mga vaccinees gikan sa A4 priority sector o kadto mga economic essential workers. Suma ni Konsehal Dave Tumulak, vaccine board member nga moabot sa 50,000 ang nakaparehistro nga A4 apan gamay ra kaayo ang vaccine brand nga mohaom kanila. Sira na pod ang ato ang mga vaccination centers. Subok kay nga panandungon nga ang atong mga katawhan gusto na unta nga magpabakuna apan kakuwangan sa bakuna ang atong problema. Kining mga problema na sugatan sa ato ang mga katawhan nga gustong magpabakuna, matubag man gid unta ning tanan ug napagitay igong bakuna. Sa pagkakaroon, ang Sinovac vaccine lang una ang mamahimong gamiton sa A4 sector kay dili man sila pwede sa ubang brand nga hinatag sa COVAX facility. Tungod sa daghang nagpabakuna kagahapon, nahurot na usab ang supply sa bakuna. Samtang itug-an ni Dr. Jeffrey Ibones, ang Pangulo sa Vaccine Board, pinaagi sa phone interview nga adunay 500 doses nga ilang gigamit sa bukirang barangay karong adlaw ug nahurot na usab. Nangayo karon og dugang bakuna ang Dakbayan Sugbo tungod kay daghan ng mga Sugboanon ang nagtinguha nga mabakunahan. Kung tugutan pa lang gyud ang tanan nga mga local government units nga makapalit og bakuna, usa ni sa solusyon unta nga di ta magka-problema. Karong Domingo adunay gikaragda moabot nga bakuna apan wa pa masayod ang Cebu City og unsa og pila ka doses ang magahin alang kanila. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.